Walay pagluag ang anti-illegal drug operation sa kapulisan sa Davao del Norte. Ning baguhay lang nasikop sa kapulisan sa Panabo City si alias Ai atol sa drug bypass operation human napalitan og balor 1,000 pesos sa gituhang shabu. Sumala ni Police Colonel Alexander Serrano Jr., ang direktor sa PNP Davao del Norte, nagpabiling kalmado ang peace and order situation sa probinsya. Peaceful, manageable, and the government is on top of the situation. Well, in fact, ipakusgan yun nato atong kampanya against illegal drugs. Halos adlaw-adlaw natay dinakpan nga droga diri sa Davao del Norte. Gipaningkamutan sa kapulisan sa Davao del Norte nga masunod ang mando ni President Ferdinand Marcos Jr. nga himuong bloodless kun walay mamatay atol sa anti-illegal drug operations sa kapulisan. Through search warrant and bypass operation, mo atong ginhimo nga at least bloodless yun atong operation sa anti-illegal drugs. Miubusab ang mga natalang krimen sa tibok Davao del Norte tungod sa gipatuman nga bagong sistema ni PRO 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Compared na to sa previous months, libaba na atong tungod sa libaba ang krimen sa whole Davao del Norte tungod sa atong gitutukan na to ang police presence sa mga atong patrollers sa kung asa itong daghang tao ang mga nagakuan sa kaning mga cities na to, population areas. So diyan nagtutok ato ang patrollers para in case wala tay patrol car karon vehicles nga nasa stasyon, puro sa labas na sila area sectors para in case og naay police assistance makareact din atong tropa. Kay mo po ng kampanya sa itong regional director na at least mamit na to po ang 3 minutes response time. Sumala ni Serrano, physical injury ug theft kun kawat ang sagad sa mga kaso nga miubos sa Davao del Norte. Nadakpan ug nakasuhan na sab ang mga suspect na nalambigit niini. Gipasalig ni Governor Edwin Hubahib nga magpadayon ang suporta sa gobyerno sa kapulisan aron masigurong mamintinar gyud ang kahapsay ug kalinaw sa probinsya. Gihatag na to ang atong full support sa atong provincial director ug sa tanang kapulisan within Davao del Norte ang ilahang mga panginahanglan nga mga suporta. So nagabista sa ilahang request o mao na nga atong gina-augment permi monthly sa ilaha para nga mas makatabang ta sa ila sa police visibility program sa atong kapulisan. Kung gihawag ang atong katawhan nga ihatag ninyo inyong pagsalig sa kapulisan kay kami naami para sa inyong safety. Kay ang atong slogan sa Davao Norte nga nag-assume ko as provincial director is your safety is our priority. Kooperasyon sa mga taga Davao del Norte ang gilauman nila Serrano ug Hubahib aron mapadayon pa ug mapalambo ang kahapsay ug kalinaw sa tanang lugar sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.